Common gina nato nga ekspresyon, walay imposible sa Ginoo. Tuo mo dili? Kana, why imposible sa Ginoo. Mao na ang mga apostoles nga mga pulos-pulos gyud mananagat, nanagat sila, wa gid sila kuha tibok gabi. Si Jesus nga dili mananagat, miingon nila, itaktak inyong pokot dapit tuo. Pagtaktak, perting daghanang isda nakuha, why imposible sa Ginoo. Pero unsa may hinungdan nga nakakuha silang daghan, tungod kay misunod sa pulong sa Ginoo. So kanus aman mahimong imposible ang mga butang kung mosupak na ta sa pulong sa Ginoo. So why imposible sa Ginoo? Napadin ay sumpay, basta mosunod lang gid ta niya. Pero ang tanan mahimong imposible, labi na gyud ang kaning gitawag nato katumanan sa mga maayong plano nato sa kinabuhi, katumanan sa atong mga nindot nga pangandoy, mahimo nang imposible basta magsupak-supak na ta sa Ginoo. Labi na gyud kaning tulo ka importante kaing butang sa kinabuhi. Unsa man? Kalipay, kalinaw og kasantos. Naamo aning tulo karon? Kalipay, kalinaw og kasantos or kabalaan sa kinabuhi. Naamo ani? Kinsa aning anaaning tulo taas ang kamot? Ito ay baka kon dito sa taas ning isay. Adi, basin sa tinuod. Kay ang magsunod gyud sa Ginoo, imposible kay karong panahon nga malipay ta. Kadaghang krisis, kadaghang problema, pero magsunod lang ka sa Ginoo, malipayon kay ka. Imposible kayo ang kabalaan karon, kadaghang tentasyon, pare, madre, politician, businessman, perting tentasyon oy, bana, asawa, mga anak, perting tentasyon. Imposible kayo og mabalaan ta, pero magsunod lang jud ka sa Ginoo, naa jud ka aning tulo, kalinaw, kalipay og kabalaan sa kinabuhi or kasantos. Nindota no? Nya unsa may mahitabo? Unsaon man nato pagsunod ang pulong sa Ginoo? Matud pa ni Jesus diri, Pedro, gihigugma mo ba ako? Unsay tubag ni Pedro? Awa mo maminaw? Unsa may gingong Pedro diri? Gihigugma mo ba ako? Nya narabay sumpay, labaw sa uban. Ang uban aning pagkasulat, labi na in English, do you love me more than this? Pasabot, imo ba kong gihigugma labaw sa tanan? Ang sa tubag ni Pedro? Kusga. Kana sa tinud asa din. Oo Ginoo, gihigugma ko ikaw. Ana siya. Unsa may sunod nga gisulti ni Hesus? Atimana pakana ang akong mga karnero. Kana o yang sumpay. So ang gugma des Ginoo motudlo nato nga pakano nato atimano nato ang mga karnero sa Ginoo. Sige, lingian na imong tupad. Ing na pakanon ko nimo. Atimanon ko nimo. Sige na. Kay ang kanadeng gugma natos Ginoo og di ta mo atiman sa atong isig katao, di ta mo pakaon sa mga gigotom, wa di ay na siyay kapuslanan, wa nay meaning. Tanawa mga tao nga naghigugmas Ginoo niya nagatiman gyud sa iyang isig katao, sila San Vicente Ferrer, sila Mother Teresa, Saint Francis of Assisi, Ignatius of Loyola, Saint John Bosco og pipila. Unsa may nahitabo nila? Malipayon, malinawon o balaan. Tanawa si San Pedro. Unsa man nitabong San Pedro katong di pa siya ganahan kayo mohigugmas Ginoo, namakak og katulong katong pagdakop sa Ginoo. Wa ko kailana wa ko kailana. Ana siya. Pero sa dihang gidawat na niya si Jesus, ang unang pagbasa nagpakita nga si San Pedro niingon, mas sundo namo ang Dios kaysa tao.
Giing na sila, sige ron, patyon ka na mo. Ingon dahil San Pedro, mas musunod mis Ginoo kaysa tao. Kamong mga asawa, kinsa may inyong sundon, ang Ginoo o ang inyong bana? Og ingnon mo sa inyong bana, layas di rin panuwaya ka, nya sigihan kag tamparos, nya ang Ginoo nag-ingon, wa na gyud mo bulag ninyo nga tao. Saman, makigbuwag ka ng banaha o dili? Sigihan kag kulata, nya mangabit pa gyud, musuyo pa gyud. Nya sigihan kag kulata, hawa di rin buanga ka, pistiha ka, yawa ka, naon ka, mopahawa ka dili. Buang ka. Ingon ka na higugma ka sa Ginoo. Ingon ang Ginoo lagi sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa putusa, sa sakit ug sa maing panglawas, hangtod gyud ang kamatayon ay gyud buwag mo nay pulong sa Ginoo. So inig tamparos imong banab kulatahon kag mayo, hawa di rin buanga ka, ilabay pa ka ngadto padong sa pultahan, balik gyud lakaw ing na masundo nako ang Ginoo kay kanimo. Sa unsam ni sugos Ginoo? Pakamatyan ti kang yawa ka. Ato rin ka dito niya. Mauna isugos Ginoo ay gyubuwag. Pero nasa isugos Ginoo para sa way kasal ay gyud mo pagtipon. Ayaw mo pag-sex. Mamugos ra ba sa gyud? I love him man, Father. I love him man. Unya ron og ikaw lalaki, ingnon kas babae, I cannot live without you. Nya dili pa ka makapakasal niya kay wa pa taon kay budget. Unsa man, mopuyo jud ka tipo niya, motukhang jud kaniya. Ug moingon siya, I miss you. Ano ganana ba magparayg-parayg sang kanahang dako. Motuo sa kan. Tuo maging pari usay. Motuo sa yang pari. Father, I cannot live without you. Ang sampari di amo joy kolekta mada maginigastoon. Atag sa ayaw masundo nato ang Dios kaysa tao. Pasabot kung ang gisulti sa tao magdala na nato ngadto sa kasalanan, ayaw sunda ang Ginoo, ang pulong sa Ginoo. Mo na nga dihang gilatigo na sila si San Pedro, gikastigo na unsa may gibati ni Pedro ug ni Juan, nang lakaw sila nga nagdaig sa Ginoo ug nagmaya. Salamat Ginoo nga nakaambit mis imong pag-antos ug mosunod itas Ginoo mga igsoon, permitang malipayon bisan paglatigohon ta, bisan paglutoson ta. Mo na nahitabo permanente na ang imong kalipay, kalinaw ug kabalaan. Asawa, kulatahon ka sa imong bana, nya mosunod ka sa Ginoo, malipayon kay kada tamparos nimo moingon ka, salamat Ginoo. Salamat, nakaambit yun ko sa imong kasakit para ang kaluwasan aning ni ang yawa na kong bana. Ano? Ninduta lagi. Testingin ninyo. Kamong mga anak, sigihan mo kasaba sa inyong mga ginikanan, yaw-yawan pa mong maayo, mahiubos mo, dili. Dahil naluunan ako sa aeroplano gahapon, gikan ko dito sa Davao, dito man ko naghatag og talk the other night. Nya pagluunan ako sa aeroplano, gamay pa tong bata, siguro mga 3 years old. Ana gikogos pa man. Nya English speaking ra ba, bin ako gyud in English gid kang mga bata karon mura na mag English speaking naman kanya pagtanaw na ko sa naong perti man piangaas ilong pero ang kuang gyud kayo kanang in English jud kayo ba. Kay mao day kay sig tan-aw ng mga internet. Nya ang mama arita diritan. Dito na ba sa kong luyo? Ana niya, Mommy, I don't like this. Ana, ingon siya, I hate you. Ana ba siya, I don't like you. Ingon sa lang mama, I'm sorry na. Sorry ha. Ingon na, sige, sorry ha. I don't like you. Kayo yung lubagas, liog na ngayon. Kaanak ko, so salamat in taon, wadyo ko'y anak, salamat in taon. Wadyo ko'y anak na gidada. Ana, pero kung mo ingon ang imong ginikanan, magsig pangasaba nimo, kamo mga anak, ay jog ingon nga, I don't like you. I won't forgive you. I hate you. Ay mo pag-ana ha? Kay ang pulong sa Ginoo, honor your father and mother. Ano na siya? Sunda.
Bahala naglatiguhon kasi imong ginikanan. Iniglatigo kay nayawan o na kay na sila ing na dayon. Praise the Lord. Ana. Salamat ma, salamat pa. Daghan kay kog lagom, daghan kay kog mga latos. Salamat sa inyong pagsigig kasaba namo. Salamat kaayo. I honor you. Ana. Di ba muhilak ko na imong mamagpapa, animal, yung kang bata ka. Kung sa man yung imong gusto, nga, gay kog load be. Ano rin di ba? Kung sa may mahitabo, makakita kag langit. Tanawa si San Juan nga nagsuwat sa second reading, nakita niya ang langit tungod sa iyang pagsunod sa Ginoo. Kakita tag langit. Diniro sa atong simbahan, kita mog langit. O na, nindot na kayo atong gibuhat. Nga naman, daghan kayong nisunod sa pulong sa Ginoo. Palit mog slat, palit dayon. Pero naa sa mga gahi kayo pang ano, di mo palit, pero sige lang. Basin pa di ay. So na, mao ni ron ang atong lugar din mura-mura na sanig ka nang makalipay ba, di ba? Makalipay, makapahimo na tong malinaon, nya makapahimo sa natong balaan tungod aning atong gipangbuhat sa atong simbahan. Ang atong pagsunod sa pulong sa Dios ug ang dili pagsunod sa atong pulong maghatag og kalipay, kalinaw og kabalaan. Kung ma-in place ning atong tanang mga projects tungod sa atong makanunayong pagpalit og slots, daghan kaayong mabalaan, daghan sa kaayong matudluan, hasta ikaw nga naghatag naa na kay balaanong kinabuhi uban sa Ginoo. Mabitan ang nay mo ingon ako, Pader, lipay kay kung nakapalit kog slot. Ay nako, paliti sa nang imong bana. Isa di lang ko anak, Pader, kay palahubog kayo. Nako, paliti na aron dali ra na siyang muundang og inom. Siya muundang dai Pader, nako, kay mamatay man na. Tayong palitan. Di ba ako maingon ay mausap. Pwede sad, mamatay. Gracias Ginoo ba sa kamatayon. Anak bi asa bana bitang Santa Monica sayo magkamatay. Bana ni Santa Rita og Cassia nga buangon kayo, sige siya gampo, namatay masad. Pero namatay na sila nga balaan na, kanang na-convert na ba, nagbinuotan na, maura magunay tumong aron mamuyo ta ditog langit. Di ba? Testing niyo. Gikan karon kutob sa buwan sa Hunyo, palit og labing menos usa ka slot. Tag 1,000 maning slot ani. Nya ang tanan nimong mahal sa kinabuhi, paliti sad. Testing lang. Naon na to ig July, napabakay kwarta. Testing nya ingna unya ko kung nahutdan ka. Ingna ko, wa gyud mo ingon ana. Kay ngano man, tan-awa sila nga wa gyud kuha sa dihang ilang gipaminaw si Kristo. Kadaghanan nila kuha, din agud sila hapit kabira. Na ako'y gika-istorya, nga ako sang close friend, siya Pader, mura pagyug damgo ang tanan. Sa nag-istorya ta, negative 25 million ang among utang. Sa dihang naminaw mis Ginoo sige tag istorya, nag-istorya gitag maayo, naghimo tag mga desisyon sa among business, inana karon Pader, kaluoy gyud Ginoo. Yano-yanoho na lang nila ang tag 1 million, tag 1 billion na project sa ilang business. Nga di na gid niya ma-imagine nga naabot ron ana. Nya ako di silang giingnan. Karon nga niabot na mo diha, lipay na kay mustanan, biyai ang tanan, ipalit og slot. Ana. Pero sila man say nakapalit diri nato og 3,000 slots sa una. Nipalit sad sila ana. Na siya. Mura mamugwa gyapon makonvince. Di masukod ang Ginoo og mo'y muhatag og imo siyang sundon, tagaan ka, wala ka nang hahanapin pa. Mo nang makaingon jud ka, I am truly happy, peaceful and holy tungod sa Ginoo. Tungod kay ni-respond ka sa iyang gisulti. Tanawa niya nig ma-in place na ni tanan natong project, di ba makaingon jud ka, happy, holy, and peaceful gyud akong heart. Gahapon, diri ni ari diri, sige gyud pa picture,
Sige siya hikap na ato mga bangko. Sininduta gid ani pader, tulo biya kaslat akong napalit ani. Tulo kaslat siya gipalit. Sige siya hikap piti ko nung ninduta di ang naglakaw to siya karon ngadto, malipayong kay itong nakahikap ani atong bangko. Kamo inyo pag yan ipangdakdak dihang mga lingkurana, mga ludhanan, mawagi mo irespeto ang atong bangko, no? Ipangload, busdak dayon, tukod-tukuran pastiil, nangalaksi nila ng kuan diya. Wara bagid mo ambot lang nakapalit baka mo slate. Basin sa nakapalit mo na imong giguba. Pero gimo sang giguba ngano gutang gubuon nimo nakapalit ka mo amping ka eh. Kanang wa kapalit mo na kusog ang binuang lang. Papitlan pag babulgam diang ato lingkuranan kasinaw ana, butangan pag yun na ng babulgam. Meron tag maimpirno mo kung nagbuhat ana. Pero ay lang sa doy kanang padayon lang sa pag-usab sa kaugalingon. Musunod kita sa Ginoo dili sa tao. Manindog ta.